Yawasan yun sa Golden State Warriors. Uy, ana sila, pildihunon daw ni sa Kings daw. Wala ay, gipalpag ang Kings daw. Wala man din yung Kings daw. Hay, Kung at ba nga nag-LA Lakers, wala nang Golden State ba? Pildi na. Gagmay mag sila. Unsa na po ni mga buang oh? Kudag ko pag sila libro no. kilasa bata, oy. Kabalo, masiguro ka no, kapila nagiwalis nila Stephen Curry ng LeBron James nimo sa finals. Kalang kare ni mo pag imana, di na naman nakatira. Luwag na kay depensa sa kalaban guro nila, mga nakadaog na sila. Kita masiguro ka giunsa na siya pag wala-wala ni Curry sa una. Pila day ang rings ni LeBron, pila ka buok? Upat ang rings. Oh. Kakare pila. Pila ka kare? Upat ka Curry, kabalo ka asagikan. Asa? Si LeBron James na hatagan, nagipildi nila oy. pila ka kuha na finals gipildi nila ka. Lahi naman ro kay nana mas Davis. Naginalis man ni mga taan eh. Inay kay ang Nakalusot lang gali sa may Memphis gani kay Baldado si Jamoran ug iyang mga kauban. mailhan ranas magdula na. Una ako unsa ang seed sa kon Lakers bay 7 di ba? Oh. Ibig sabihin hinay na sila. Ang Golden State niabot mag play in tournament wala. Wala ino. Okay kusog man sila. Kusog utong kuan pero Di si LeBron Jod Sarge manguha ra na siya mga kusog nga mga kauban. Kaya di man na niya kaya makapa-champion nga siya lang. nakaron kusog na sila. Champion na lagi na. Karam ka. Champion. Ambot lang kay banggaon man ang Golden State kabalo nabiya kaon sa katibay ng Golden State na adra ang greatest shooter. Stephen Kokoy kinsa man dai? Kusog mo tong Warriors pero kusog mo ng Lakers bay. Mabantayan lagi na, di mamana, di lagi nakatira lagi. Ano sa Ilasa bata. Unya unsa man dai gusto nimo mahitabo dai Sarge nag tanaw ra mon ta ko diri highlight sa Kings ug Warriors. Aw, isugalay na naton eh. O pila may sugal na to ani bihilasa ni mo. Hindi makaya nimo. Ay magkalaman na gyud duha ron gisay tibay gyud sila duha. Pila ikaw akong tapatan ng pilar ay makaya nimo. Oh, 5 mil. 5,000. 5,000. Sige, 5,000 po. Pero pwede mangita pa kag isa ka kauban nga modungag. Ana gamay na makana 5,000 gud. Kana mangita mo kauban nga. Unsa may tulong sa kuwi kwarta? O 10,000. 15 na na. O sige 20 o Ritso. Oh, 20. O 20,000 ta. 20. Unsa man basig nagatik-tik ra kadara 20,000 ta. Naagi mga sunog kwarta ni ron ba? Talibaan naman siguro kani. Dito kwarta. Oh. 20 mil. Unsa naman gihagit ko ay. Kagkuan. Gihagit ko ay. 20,000 ha sugal ha 20,000. Oh. Oh, yapa ni oh. Tura, nanggawas mga kwarta oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20 ako ah. 2, 3, 4, 5. Nahagit-hagit ang 20,000 layo tanawon kinsay mga sunog kwarta ni karon. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Sige na be. Oh. Ipa na ko, ipa na. Kani mo klaro kayo gikan panis dayong ba nang hiram pa ka. Pambayad ni Ugwan. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Kulang bali 500 ni. Kulang 500? Still. Unsa naman kadra? Oh. Nya kinsa may mugunit aning kwarta na to? Iska pag ikaw kung diskumpiyado ka. O ikaw na lang oh, gunit to. Hilasa bata. Oy mura jug ani na lang magkuha ko sudlanan. Ilubong na lang nato ni. Ilubong. Ulat dara. Mapalaw man mo nagwanpit. Di kumadlo ka na. Pa-Friday naman nila habay. Oh, daro. Diri na to ni butang oh. Sige be. Kita akong sudlanan nito, butang be. Butang. Oh, 20 hay ni ha, 20 Tarong mil haglubong ni. ha, tarong haglubong. Ilan basig nangurog na ka dira. Tanawa. Tanawa lang kitsa di magdaog ani. Mo ni ikalima nga singsing ni Kare. Salamat daan sa imong 20 mil ha kay need ako pampalit gatas ba kay kabalo nabiya ka nga buntis ana. Apa niya? Kamot. Sige, lubong na to ni. Sige. Ano ko guniti on, ako pala dito, magkuha pala. Palahe. Talibaan naman sa kuha ng tawhana ni. Oh, diri na to ni ilubong siguro. Sa man, sige. Bangag ta diri. Ilubong. Pamangita tagahiya ba? Diri ta. Ali diri. O sige. Ali ha. Isang pag madaog ko ha, dili mawala atong pagkaamigo, ikaw rin naghagit-hagit dira. Dula ra man eh. Dula ra gani ni, way hilakay ha. Busin yung gabi ay muna kamangon. Isa man ka eh. Sige. Buto. Hangtong kuan. Ano? Oh. Sige, tarong dia. Bunan to ni. 16 ning kwarta diri. Oh, sige. Raw ra to ni. Ha? Kamangon na to kasi mo daog. Pila na ni, anhi ra jud ka nangitag samok ba? Nagpasunog ka kasi mo kwarta nya unsa man? Anong gipaningot man kay ikaw may nakulbaan guro? Ako may nagpalakit sa man di paningto na na. Sige, Sige, ha. Kita tayong 7. Isa ka series niya. Oh. Basin galing di nakabot game 7 nimo ha. Basta ikaw. Onya unsa man?
May the best team win. May the best team win. Kita-kita na lang ta gimuhan hantod. Pila ka game tama ng Lakers nimo.